Hailey, good morning. Hello. And a happy birthday. Te, ano gusto mo? Ano to sa birthday mo? Ano kita? Gusto mo malagaw kita? Yeah. Okay. Gusto mo ma-celebrate kita with your friends? Nga may birthday ka mo sa gwa? Okay, hindi ka man. Dili lang to sa balay, hindi ta magasto? Sa balay, pero magastos sa pagkain. Oh, okay. Happy birthday, Lee. Mami, nga Christmas songs. Nga Christmas songs. Mami, patsa ng Christmas songs kay birthday. Subo ang gina-celebrate tayo ng Christmas. Ano man? Ano na imo, mami, man? Nga, ano na imo ya? Nga, why ka bagay-bagay ang imo nga mga presentation. Birthday mo, Christmas song yung ipatukar. May presentation. How old are you na, Subong? 12. 12. Luya ba? Okay, go. Okay lang na. Sige. Go. Happy to you. Mami, kuha ka nida sa ano? Meron ako da sa aparador. Kuha na da. Okay, ikaw na lang bukas to be sa aparador, le. Bra, kuya kita. Hindi ng bra. Yak! Okay. Buka na rin. Open the aparador, please. Panda na suga. Ay, lang gad. Panda na suga, please. Buksin na, balo, buksin lang da. Okay. Tapos ladi, ano daw nakita mo? Sa dalom or something. Why ko balon? You see something? Plastic nga blue ko, no? Oh, what's that? I know your plan. Okay. Hi, Liz. Good morning. Greet Anay Bimanang. Oh, wow. Grumpy. Okay. Hey, Lily, open it. What's it? What is that? Okay. Wow, nabukas na, Dads. Bukas na? Ala, mami. Gabing lusada. Babala nila nga birthday mo. Okay, bukse. Oh, thanks, Mom. Wait. Wow. What's that? It's a tablet. Yes! Okay. Thank you. Oh, open it, please. Open it. Ano niyo? Magbukas. Mami, buligi siya. Oh, okay. That's so. Okay. Wow. Tapos. Wow, another box. Oh, another box. Grabe ba? Until to Hindi my ka masala kay basi madagdag mo. Na amo na ha. Oh my God. Sabi pa ka-explain ko ano na? Sa Wacom tablet. One. Okay. Yeah. Wait, sabi? Be? Okay, tapalan. Ano? Ano ka bala? Ano ka sang karne? May Kuha lang, ano ko tao. Na, amo na. Hindi ko kabalo. Ibe, Parang basta kabe. makuha ang penya. Kubla. Makuha ang nib. Hindi. I don't know where the nibs are. Ay, shit po siya. Right, that's it. I don't know. Ala, tuon na. Budlay na kaon man. Plant lang. Ala, alang pen. Ibiga, may pera. Sige, try be. Sample. Oh, yeah. Muna gali. So, it's one by Wacom. I hope makabulig sa imo na. Okay? Do you like it? Yeah, I do. Okay. I hope maka-help sa imo with your artwork and digital paintings and stuff. Okay? Love you, Lee. Love you, Dads. Thank you Happy so birthday. Mga ice cream, chicken, mga cake, mga basic stuff para sa birthday. So, amo mula na request siya, gusto niya diri lang i-celebrate sa balay, kami lang. Very intimate. Amo na yung mga trip. Amo na mga trip namon. Okay, ganun na. Wala ka wagasto. Okay. Naligo ka, mams? What? Ha? Siya kuno naligo ka. Gusto ko yung kuya iya ako biglang. So, tamak. Well, hindi uso paligo, subong. Ligo lang karon magbalik sa balay. Okay. Adlaw na. Naburaw kami. Adlaw, hamon bugtaw. So, Well, it's Saturday. no time to take a bath. Damak. Siya gito. Ang gauya pa mo na. Kagang gahala pa man ko tabugid na siya. Alright mga paps, so ay na kami subong sa SM Supermarket.
Mabakal kami sang pagkaon, pero nga nabot ano niya yung ginapamili ya. Pagkaon, pero eraser. Favorite yan aga, Royal. Pari ka niyo tayo sa ako. Ano yung? Kung ako mga Royal, paisa ka mo. Okay, siya na lista. Okay, pila ka Royal? Dua. Tuwa get? Okay. Kang isa ko mo. Isa ka Cox. Ito ay man talutoon niya salad or ano. O, sige, basta nakalista, bakla lang. Tama. Sweet ham. Ang makapang. Ah, sweet ham? Ang pinakit ka dako kadmay ni ga spring araw dako. Ano pinakadako nyo nga? Oo, sige. Dapat ko nung pinakit ka dako nga manok mo. Pida mo makaon. Isa ka pili. Ang pinaka-lean ka dyan. Pero yung nani, Ara lang, lean lang. 90%? Oo. Ano di pala sa akin? Mas lean eh, niya may tambok pa niya. Di ba lang, amiga, sakto? Smile na niya. Magawa ni sa TV. Okay. Ngami kitang pili-pili mo, no? Sa mga balaklon. Okay. Ito lang may sapatos. What? Mga linya na kami. Dito ka linya. Ay, di oh. Ay, na di oh. Dasig lang na. Hindi kayo kahulat. Then, ito siya. Nanti ikaw, kuyod. Ikaw tulog. Hindi ka dalaw. Okay, so naulat-ulat lang si Jill. Bakal siya ice cream dito sa supermart. Kaya hindi ba kami kabakal to sa SM kay mahapit pa siya bakal cake. Di ba si matunaw bala ang ice cream. So mas mayo nga dili na kami nakabakal sa supermart kay lapit lang sa balay. So kahulat lang din siya. Tisihan mo na. Okay, be, sige be, sampulay ko be. Kung ako gani ka, USB mo to? Yung sa print lang ako. Okay. Okay. At sige bili. Wait lang, Dads. Okay. Wait lang. Wait. Okay, so this is it. Okay. May pen pressure? Wala sa paint, pero wait lang, Dads. Okay, draw me. Okay, Okay. draw me. Okay. Wow, okay. I can see the draw me pangga. Wow, okay. Very good. Okay. Sige, ano pa get next. Oh, yeah, the hair. Okay. Just a quick drawing lang pangga. Okay. Okay, here's the crucial. What the? Why is the nose too big? It's so big, I can write the word. What? Tatag niya! So, okay, ang nakatuka nga magluto sang roast chicken si nanay. Siya ko, no? Munang iyang specialty. Oh, pati lasagna siya man na maluto karon. So, anong ginahimo mo na? Iba pa ka-explain. Ginahapula siya. Butangan seasonings. So that... Seasonings, damo. Okay. Sige, ano ya. Amo nang kapasabor, oh. Kanya siya kabalo. Conscious. Why siya kabalo kung... Paprika. Okay. Butangan ko gamay, paprika. Okay, paprika. For a little bit of bite, right? Yes. A bite. Okay. Tapos ang assistant, anong assistant ya? Si Miss Chopper. Okay, ka-chop siya, no? Ano gina-chop mo, Subong? Carrots para sa lasagna. Okay, carrots para sa lasagna. So, karon na iya. Bantayan ta lang karon, no? Kung anong resulta sa ilang culinary efforts. Ariya, si kaon na ni Ubraya. Okay. Suga. Okay. So, atin na, ginamata-mata nila set up ang mga food. Ang specialty ni Edith Haguren, lasagna. Okay? Amo na ang specialty ni nanay. Tapos manok, okay? Gin-roast niya.
Ano yung siya na ito nga? Ano na yan? Ano na? Ubi leche flan. Ubi leche flan. Ini ano na? Pork ham. Pork hamonado. Pork ham. Sanya. Hanya pagyan. May soft drink. Game coke. Soft drinks sa totoo soft drinks. Sa ref. Okay. So, muna na yung simple food preparation para sa birthday ni Lily. So, ano ma'am? Bahan mo? Damak pagka. Wow. So, mo na gusto mo, Debla? Okay. Kamu yan dessert. So, nakabot na mga tita. Ay, mga titas, de. Okay. Ay, tita baby. Okay. Kindalaya man ang iyang little gremlin. Din ang little gremlin. Ay, di si Baby Ball. Ay, di si Tita Jerly. Kag si Tita Mune. Hi. Ay, di si Baby Ball. Birthday. Okay. Kag si Baby. Di na Baby. Si Nia. Ania na lang. Say hi, Nia. Say hi. Hi. Okay. Kay ano sila, scared sila. Sakon. Nga alam ko gani nga scared sila. I love you, chicken. Kuwapo man ko. Kag si Lola Pili. Ari si Lola Pili. Ari si Lola Pili nagahigda dire. Hi Lola Pili. Say hi. Sige Lola, higda ka lang, sorry na disturbo ta ka. Makaon ta dugay-dugay, nakakaon ka na no? Busog ka na. Meme. Delisi. Ako ba? Alright. Look at that. Hey, look at yan eh. Hey, Kato niya. 5 years old na si Lily. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday, Lily. Okay, wish. Close your eyes. Okay. All right. Okay. Okay. Ano na next? Kaon na. Okay, kaon na.